سبيل الدموع سبيل مريح تنهد يا صاحي كي تستريح. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وبعد. Madak laku pakai saging kaya bulan Ramadan. Antuna ang mga dayatigian ipo makabatal sa puasa. Antuna yung mga galabak o manggalabak ka na may batal sa balas o puwasak. Antuna yung mga dedibiatan o manggalabak ka na may panasyan sa batal o puwasak. Ginanibgan tanos sa mapuntok o sa. Sisa kong mga ulama si Sheikh Ibn Al-Utsaimin na sumiurat kanyan sa 7 ka klasya kung makabatal ko puwasa. Ayad na initay Italianon na tigina Al-Mufattiratus Sab'ah. So kung makaantiyor ko puwasa 7 timan ka klasya. Paganay na tanudan-tanwa so pagkabatal ko puwasa na 2 ka klasya. Paganay a klasya niyan na ayap kebatalian na subalas o puwasang ka. Maanaw manggalabag ka to na sukya pamuasang ka na kiadaan sa balas. Uid na supuasang ka na korik din. Kanabang ka kibedi. Maana ak na ba may posto bulan Ramadan na ba nga ka pumuasay. Aging puto agaw amyang galabag kaon aging puto mga galabag adi mga pipi. Ikadua po kabatal ko puasa naging puto mga galabag o manggalabag ka. Namiadas subalas o puwasang ka, namiya batal pan so puwasang ka, maana, mapasad sa bulan Ramadan, na kubayadan ka. Antunay mga galabak, din ka di mga galabak na ayap, kebatalin na subalas o puwasang ka, nadataragin ko to mga kapamaninta, kapanarampasa, kapakaylay sa dimapia, kang galabak sa dimapia, naging ko to mga datarutwa galabak, na uman ka mga galabak, na mabatalian kalabatan yan subalas uling ka di ka pamuasa kubulan Ramadan. Sukman so mga galabak o manggalabak ka na miyabatal so puwasang ka miyabatal pan subalas yan maana ang mapasad so bulan Ramadan na kapumuasaan ka naging kaiyat tala. Paganay ron naging kotwa aljima at tigo bas Arab maan akang babangunan sa walay. Sa kataw mama, amya kaw mako Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa panggirawa, ya Rasulullah halakto. Ya Rasulullah namya binasa ko atigyan na inisian o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inu ka binasa atigyan na miyaubayakan sudaru dupakan si iko kadawon daw ko bulan Ramadan. Atigun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hal tajidu raqabah? Inu buadna uri panka ama pakamara di ka kay giyanan i-punishment yan nabitikan yan natigaging kutwa mama ada bak natigyan uri panka pada ko mga miskin natigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayak kasalaan ka aya punishment agyang kanan akyaw bayang ka ko daru dupa ka ko bulan Ramadan na kayda uri panka ama pakamara di ka na makapupusa ka sa dulan at tulog-tulog akyuman ito bulan Ramadan. Maana aso puasa na saulan na kumanan sa dulan na miya talaulan. At igaging poto mama, ya Rasulullah dia kena nang kegaga. At idakan magagay manto kami ubayakan subuh. Darudupakan ko kadawon daw ko bulan Ramadan. Na punubang ka umani sa dulan. Tigumpuman o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Fa'at'im 60 miskina. Kaya di ka pa ka gagapusa sa dulan na makapagana ka sa 60 katao a miskin. Giti pikiron o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikadua pagkabatal ko puasa o manggalabag ka nakapumuasaan ka pan may puso bulan Ramadan na may din mambuso balas o puasang ka kay kubaydan ka naging ko sa pambetuan sa inzalul mani biikhtiyarihi. Kapakaliwang ka kung maputi arugo sa tibabaan ka. Maana o pamakumiti taginup ka. Namiyakanaw ka. Na malalaga sunditar na ka na daw ito mabatal sa puwasang ka. Kanabang ka pitibaba. Tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kay piprupan yan. Aging kutwa. Niyamwasa sa suaswat yang ku Allah. Yada'u ta'amahu
wa syarabahu wa syahwatahu min ajli. Tigu Allah sa hadis qudsi atigu Rasulullah SAW. Gina na uri penak-penak yang masanya sebulan Ramadan. Ni bagian suka panganang kanan. Agu kapangin naman. Agu subaya aginawan yan. Sa suat yang rakan atigu Allah subhanahu wa ta'ala. Ikatlo aku pagkaantiyor ko puasa. Naging ko tuwakakan agu kainong. Uway. Sama na mambuak piti babaka, o di na adna makasulad, o bakar nga ngari ka sa piti babaka. O pamakudang ka ti babaan na damabatal sa puasang ka. Tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man akala aw syariba nasiyan, falyukmil sawmahu, fa innama at'amahu Allahu wasaqahu. Sadin sa tawa makakan. O kadaon daw ko bulan Ramadan agu makainom, na tataos niyan sa puasan yan. O pamakudan yan ti baba. Sabab sa piyaka kanuto wala agu piyak kainom yan. So kapamumog agu kapangilak saig ngaygid apu pagabdas ka akna ba puasa na kapakaid na pupangilak ka saig di ka di mamumog na pakasulat-sulakan ka kubakrang ka ug id ngaygid puasa na tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fal tubalik fil istinshaqi illa an takuna saima irati na pupagabdas ka na pupangilak ka sa benar saig agu pupamumug ka sa benar saig inon tabo igira di ka di pusa kading ka pupamakasul-sul ka kubakrang ka ikapat apu pakabatal ko puasa naging kutwa makana di ma'nal akl wasyurb yung kutwa pupamakasul din pulawas makap mamana sa kakan agu kainom maana at ketaguan kanyan sa bagar anto na yung mga ibarat yan na datar o kauman sa rugo kapaki dextrose na sudi dextrosan na epidemia kakan sa saulan na makababagar din nagito na pupakabatalo to sa puasa so man sumya ki injeksyon sa anestesia na kanaboto pupakabatal sa puasa kakanaboto ipupakabagar alawas tigpan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay kalimay ni pupakabatal sa puasa nagyan ko tuwa tunay ni ba tigo mga ulama ikhrajud dam bil hijama yung kutwa kapakaliwa kumala arugu dataro kadunit sarugu adnap kesakit na kinuang kasarugu isa ka beeg na imbagay saging kutap kesakit amgen kasarugu isa ka beeg miyabatal so puasang ka miyabatal mambu so puasa aging kota bigan kasarugu sabab sakit aguan sa beger nas kamambu na kay kiada ang kasamala arugu na miyabatal mambu so puasang ka ya kasuldun o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aging kota katunduk. Tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aftar al-hajim wal mahjum. Miya batal so puasa o mitunduk aguso tendukan. Ikanam aku pakabatal sa puasa naging kotwa at taqayyu amdan. Yung kotwa kang gua-gua sa piti baba. Why? Basta ati beban ka akapakagua ka na miya batal so puasang ka sa kebadan ka mapasad sa bulan Ramadan. O pamangkudang ka ti baba na tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man dara'ahul qay fala yaqdi wa man istaqa'a falyaqdi. Sadin sa tao amat takaw amakagua si bulan Ramadan na da mabatal so puasa niyan. Og id na sang gua-gua maan at ti babaan yan akapakagua yan na miya batal so puasa niya. Ikapito, ako pakabatal ko puasa na si ko mga bae, iyang ko tuwa al-hayd wan nifas. Subay na igira niya ko mo subisikan yan, o di na igira amin bota na pagpakabatal to ko mga puasa yan. Ginan apiti pagpamakabatal ko puasa na so mga salakawsan. Dataraw ka tiro sa dimapya, kapag ka nagsa dimapya, naboto pagpakabatal ko puasa kaet ko batalyan na subalas ko puasa. Ginangbod na pito po makabatal ko puasa na adin ang mga syarat yan. Haganay ron, naging kutwaan niya kuna alima. Mabaloy aging kutwa tao na katawan niya naging kutwa kukuman. Katawan niya ni barat asuka pa kanggugu na pagkabatal ko puasa. Ibarat to din niya no to katawan na miyaw-law-law na da mabatal so puasa niya. Why? Ikadua na anya kuna zakira. Why? Makatatanud upang makumalilipat. Niubay niya sudah rudupa yan. Miyakakan. Ang malilipat na daw tumabatal sa puasa niyan. Ikatlo na anya kuna mukhtara.
maana baya yan ito aginawa. Upama po ini tegelon ay ibarat yan na adna mama agiapos na piangalusudan ang ariyan sa begas na daw ito mabatal sa puasa niyan kay kenaban niyan ito kabaya. So, mga salakausan na kenabo ito kabatal ko puasa datar o kapibu papangilak sa mga mamut datar o inhilir na kenabo ito pumakabatal ko puasa. Mga oripan Allah kaya to kawantano aging kanan apo pamakabatal ko puasa api panaging ko sa mga galabag aknaban yan kebatal ko puasa kaya kebatal yan subalas yan na kailangan na dito di ka pananggilaan o tau amya muasa kaya tau amya lapis naging ko sa pagkauma sa alungan amori na dudin amya sukat yan abalas ko kaya pamuasan yan inunta naging ko sa kaya gutagutam yan agugiyang ko sa kaya wawaw niyan. Balasan tanong Allah, supun alamatan tanong sa Allah, saging kaiyak ibubulus, aging kaiyak programa tanong, ayak supun alamatan tanong amala, naging kaiyak an-nasiha multimedia, sabab sa siran imala, akasasabapan sa kapakabubulus, aging kaiyak programa tanong, wata iwaya, pagariniyo, lakiniyo, amin, Abul Hasan Aluyudan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. قلبي مشاعر أخفيها قد أشرقت الشمس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga tao ay mahihina at nangangailangan ng tulong ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Giinamyak kay Twito, mga tao ang mananaguntaman sa ilupat tahadyo. So kababalo yagyang kay agamat tano agama Islam arangkum mararangkum yan agyang kuto pirikiri keban agyang kuto kawiyawiyag agyang kuto mga tao si isa agyang kaya dunia nalangon tanurun din mataw ingeda iya sarigidan alungan aditatap ingeda iya ditanus ikatatap kenaba tanus ikakal. Search niyo agyang kaya Facebook tano iningaranan sa An-Nasiha Multimedia. Kailay tanong siya sa mga pitibarangan ng mga video tanong. Mani pakalipati mag-like, share, subscribe sa mga video tanong. Ang makapupong kung mga andawan o mga ulaman tanong.